Hi guys, ako na pud ni Ruby Provinciana nga murag naong og sigbin nga naay dimple. So guys, kanang welcome to my channel, kanang kuan day ko guys, kanang sugod dia sa kuan guys, kanang wa jud ko nakapag-vlog kay kasi lagi ang anak dia wa koy magamit nga cellphone kay kanira man cellphone na nga ang gamiton og kanang mag-vlog ko. Nga guys, nagluto day ko og kanang fried nga talong. May among gi pamahaw. Nga guys, kanang diri sa ko sa kong garden ya. Pila kasi mana diri ko sa kong garden nagbisi ko kay mo ato guys ang mga gipanghimo. Nga pasensya na jud mo nga kuan kanang wa jud ko nakapag upload og vlog kay mo lagi nang ang cellphone gigamit sang anak magklase nya di man pwede nga mas unahon na hagang vlog guys kay sa ijang pagklase. So manang karon guys kay Birnis man ron di wa say klase ron. Manang kuan kanang nakapag huwam ko sa cellphone. Diya mo to guys atong tanawon guys og kato ako mabuhat ron. Diya mo na ni guys naluto lang ang kuan. Kani siya guys, kuan ni alugbati, dahon sa alugbati. Akong gi kanang naamay ko sobra sa kuan guys, kaning nani sa talong nga gi kuan. Hanggi suway diri guys sa alugbati tanaw guys oh. Alugbati na dako kadug dahon. Ya karon guys, mahaw na ta. Mo ni among pamahaw ron guys. Jadi hangi pakpakan nagkwatong kuan guys, piniya. Mahaw ta guys. Ito na guys, gilamian din sa guys sa kuan. So, gilamian sa guys. Dawa nagahang katong gi-fried nga kuan. Fried nga lugbati. Nami. Siya pa kaya namin yung lugbati. Guys mag ngaunta diya hari pong gitimplahan naghang prinsesa guys og kuan anang gatas kaya ni guys mamahaw nami diya tanawon guys atong ilang gitilawan naghang giluto niya kanila guys alugbati niya kani fried egg. So magkaon silang duha guys kay aw kaming tulo ra di ay guys kay ag usa to na speakers kay nag klase. Sa man lami nak talawin nak. Okay. Pamiyang adyo. Adugko. Kuan ni siya guys, kinahanglan jud guys ug magluto ka imo jang butangan og kanang tissue diri guys kay aron sup-sup to ijang tubig ay tubig mantika. So manang crunchy kay isa guys. Hindi nga nani ay din ako na. Hindi na pagtalong dyan. Okay na kadto guys kay sa mamalit mi og meatloaf. Mo ni siya mong meatloaf pinagkabuntag. Pero guys bitaw ka na karon pa na namo gi-try. Kay aga mo jud pirming lutuon kuan turtang talong. Diya mo nang kuan hapon jang gi-try guys kani. Kuan kanang alugbati. So mga unta guys kaya hapon ng tilawan guys. Hindi tilawan eh. Tilawi. Butay kuan. Hindi sasawa lang ta. Lahi maguna siya. Anong gi iwaon mo guna nga anak kay maapil to iyang kuan. First time ka tilawi ko na ane. Lugbat. Bagong putahe, bagong idea.
Pero Wala okay sila naman. Kaya lupati gud ni dahon, dili mo makahilo. Tanon ng ani. Lami ang ignis sa guys, nang gitlawan ang isa ka bukdahon ganiha guys, nang gikaon. Unja. Kay kani siya guys, na bilar di siyang module. Karon wa pa mi human siyang module, di pa lang tiwason ron. Nang ipauna na siya pakaon, kamahaw. Snaad guys ang mga manok. Ni ako manok upat ka buok niya. Nabugoy mo abot nga pabo guys kay magbuhi ko og pabo. So badji og laki to. Mo lang ako guys magkuan ko kanang maghimo na pug og laing butanganan niya. Kay di man pwede isagon ng pabo og manok. Diyan mo lang magbuhi pug pabo guys kay lami po na ang karni sa pabo. Hi mga noknok! Kamusta naman mo na sila guys, nangaon? Guys, naana po ko'y bagong mga pipino. So, mauni siya guys. Kuan, dako na po siya. Nagsugod na po siya og pang bunga. Ano siya guys, mubo pa siya, nasugod na po sa pamunga. Guys, siya na maglima po ani guys kay kani siya na yung mga ingani mga awagan man ni sila, mga awagan man na, mga awagan dyan na guys, nagsugod na siya bunga guys so daghan kayo siyang punuan guys, nagsugod na siya pangunga na dabod sa nalapod siya bunga so guys, so akong mga kuan malagi ito namatay na ang uban diyan kanihan na naman isang tangtangon guys kani kay grabing kainit sa tanawag dyan porma sunog na si babaw bisag nga na siya guys naghapon sa bunga nasunog na siya mo nang na siyang tangtangon kay nagpuli na pud kuglain kani ano po ni siyang pulihan na po na ko ni siya guys diya kaning kubasa guys di ni siya lingin katong taas kaadyo mga tag-as nga kubasa na guys grabing kainit man jud diring karon panahon na naghangpis pa nasunog na galinahang ko nasunog na galinahang tangkong diyan ang kaproblema mahanda ni kay agahang kuan gipangaon pud sa ud ang pitsay mao ni guys ang gipang buhat guys niya kanang asang gitungtong sa PVC diyan mao ni sa guys duha jud ang galon akong gitunga guys niya mao na siya guys so duha sila mabutangan kaysa mamalit ko kaang gagmay so mao na siya akong gibuhat kamo wala mo'y kuan kanang kaang pwede ra jud siya kaning galon nasa guys diya namon ko'y mga sobrang PVC na siya guys PVC na diya guys na hanggi pang balhin ang mga mayana ito mga klase ng mga mayana daghang kay kog mayana nga laing klase mo ni hanggi pang balhin kay dagko na kato dali ra sa mo dagko diyan na sang ipang balhin guys diha na guys diya guys na ko'y kuan kay namo ko'y mga bagol sa una guys sa kung sige gilay kog biko aguban hamon kung gipang bitay nya kani guys sang gihimuan ni guys ana pa sang ibarang balhin guys kay tanawa diyan kuan
Magbitay-bitay man eh. Diyan na po siyang gibalhin guys. Gisuwayan na sa ingani. Kay hara siyang gitungtong dares. Magupod. Diyan hara man siyang isprihan guys. Ug usob ug kuan. Makapalit ko og pintura. Isprihan rin na sa guys. Mani akong gi kuan guys. Diyan waday ko naka vlog kay kuan guys ang anak na klase nang di jud ko makapag vlog kay kaning yang cellphone iya maning gamiton niya mao ni sa guys oh ang buslutan diyan na ko daghan kadto mga ingani galon wala ang gi asimbol diba dahil pakinabangan ang mga basura. Diyan nagkalat pa dari guys kay kuana mo ko dari nagkalat. Diyan guys so nagkadto ni siyang kuano. Hapon ni siyang himunog. Pinturahan po ni siya naglain-lain color. Na guys daghan kay pa kog mga galon nga wa pa na pinturahe kay wala pay masimo nga ipalit. Diyan rag na ako mapalit nga ipalit guys nga kuan manaho na siyang pinturahan kay hanap pud ni ipang balhin ning mga uban na mga tanom bubot pa diri guys nya guys kay ang mga tanon hanap pud tong gipang kuan kay grabe inita guys ang gipang kuan guys kay daghan ra ba ka sa bunga ja ara man ka init lagi na yung nga daghang bunga nga kamatis ja kanang init lagi kaadyo asa sang ginaog dos jang tungtunganan kaya ra kainit jaho naman po ng patjin ning hangkuan ang kubasa ha nang gipatay kay kuan kanang nasa mga bunga pero di na sa mukuan kay sa sobras kainit mahug na siya nasa giibot guys kay magpuli na pud ko og lain bubot kasog kamong lugar kay na guys aghangkuan guys gikaon sa ud asag ud ani pitsay kaon sa ud so mao to guys ang vlog karon daghan kadtong salamat ninyong tanan guys kay biskuan kanang hinaut unta nga naagi hapon mo magsuporta bisag pa nagsara bitaw ko mag-upload guys kay mo lagi na ahong cellphone grabe paningot ko guys ay init kaadto diri kanang cellphone lagi di pwede pang vlog nya mo na nga managsara jud ko basta klase ang anak di jud ko makapag vlog kay siya po mag-edit siya mo lagi guys ug makapalit kog cellphone ako nay mag-edit siya kada adlaw na jud ko ana mag-vlog guys niya. Malagi guys gahuwat pa ko sa hong preview kay malagi madyo lang mag dako pud guys mao kay bawg pila kapalit ko og cellphone kay madyo kong plano palit og cellphone guys kay aron ako na lang may magkuan, ako na lang may mag edit, ja ako na lang man puy magkuan ng kuan ba din ako mamblima nga manghuwam og cellphone sa anak, nalagi ang cellphone guys pero bubu ra kadto sa kuan di lagi makapag kuan og video ka na taas mag-video ko kalit lang magkaputod manang video ko pwede mga vlog og kuan mga weekend kay klase mao to ang vlog ron daghan kadto salamat sa inyong mga pag timbaya og sige tan-aw sang vlog bisag man nagsara ko guys pero naapa di mag-atang jud sang vlog guys kay nalagi guys mura ko nagsigbin so see you next vlog guys I love you all.